Oh shit, oh shit, oh shit. Oh my god. Diyan. Daog na po. Gilang. Bila mo lagi dia. Gilang. Ah, pwede. Oh, pwede dia. Hey. Pwede. Buang to siya. Asa man siya? Oh, lalo. Lalo na buang. Patay. Tiltor, dol kayo. Patay. Labay granada. Labay na ko granada. Isa, tro. Dito! There's the chicken bean and the sun! Ay. Nice one ka dyan. Ate, pati ko gabaan po kapil. Duduk. Kuat mo na akong announcer ba? Sige, terjil, nagbagan. Hindi na ako makaster din lo. Gago. Ulok, bukit ato to. Ulok to kita petuhan god. Oh, how day, lagi pit na lo. Oke tahu to. Chan. Ay, tama din no. Bilang. Dara. Uy, gabra na ako, kabasti. Bukan gat. Itu ya, ato no? Dinner pa. Gayaan mo dyan, oy. How juga ka ba? Buat lagi. Lagi. Oy. Betul mau nag. Mag-imbo ako na. Dali. Mag-imbo to. Tug. Lamay kay parte ni Biaray. No? Tintihin ako. Kuha pa ka ba itong 100 battle? Battle. Game na taron, game. Ito yung last dan. Impat TBR pas visitor. Asket ka dyan. Itong last. Oh? Lamig Lamay kay parte na eh. TBR, grabe. Dota. Pag mag-record mo ka dyan kay kanang pilit-pilit gamay ba maglisod ka. Pero sa bandicam gaganahan ko mga 30 FPS lang half. Makatama-tama pa ko igo. So bis kailangan kayo no? O ba magdatarong specs go computer. Biskut na yung kan lago Maputi siya pero ba't una tiglaban isa. Subukan ako ato Grabe. O ba dyan na mo dyan lay. Ladipit malaware pa. Dati kalaban isa. Kaya Paggaan di ko na asa man to nawala tro. Kasi bilis ako mag-load kasi na-imported EBR. Pero sa bahay. Grabe. Bakit ako ato Iya toy. Ay duhay mong kalaban Jill. Duhay mong kalaban. Bis na gara-gara ka sa wong laban nun but na sa seryoso. Yan Pistol mo toy. Ano ko tumira? Duhay mong kalaban dira Jill. Bantay diha. Galang. Ay mag shotgun na pod ko. Ay, shopping gani No? Kana kasi ang jilurong to na. Gapo kita tanawon ng kandil pagka-record lang ko gapo kita tanawon. Kasi lang nahap lang na record kay note na ng space ganiha. Daogra. Okay pa Di ka kamaguguna to ba? Kabalik guru ka gross karon. Bawa gato
sakyanan dre. Oh, sakyanan. Asa grab ni dyan? May grab ni dyan? Na, Wala. naman ko naman dia. Pwede kitaan. Pwede ka nag-alt kaya niya. Wala. Ibuhat dito ah. Wala ko niya eh. Ibuhat dito ni mo jail. Ah, ba eh? Paulan ako sa mga jail. Yawa. Kajan. Rato ako. Ay, compensator. Nice one. Ah, napunit ang iki, kalain. Kana, 20 FPS na, nibaba. Kulba eh. Kasi mo ganyan eh. Wala, di na juta ka chicken din na jail. Kulbaan na ka. Squirrel di puti na to, squirrel di puti. Papat niya ito ng kalaban. Salamat. Ah. Kung makita niya mabangga eh. Kaya shotgun siya ako. Taka na dong balay siya. Ay wala, na ito sa squirrel dipot sila. Sige ah. Oh, ano to sila sa squirrel dipot ba? Ah. Good. Ay, isa na lang ako sa mga video jail. Ako na i-upload sa mga channel jail. Para na po, isa na ako sa mga kanbalik. Sa video. Ikaw, i-upload sa mga channel. Sige. Para na po kayo i-upload ba? Na, ikaw lang, caption lang, spectator lang ako. Spectator. Wala, napundit ang bandage. Bastos. Ay, important! Kalamay. Nice one. Ako na po daw mag-important. Try lang. Kasi buting ganyan eh. Lo. Grabe yung protein eh. Important master. Tara, sirili po ta. Otro! Oh, headshot! Headshot ikaduha. Headshot ikatulo. Asa mong kauban, ha? Buang ka. Ito ka naka-record eh. Ito ka 20 FPS lang eh. Na. Kumpiyansa ka. Asa ang kauban? Wala, amot lang. Knockdown pa man to. Knockdown pa to. Tara, rason na to ang kauban. Makita na to. Wala. Tara. Asa kaya itong ama? Kani, nadya ka ng balay-balay. Unin na pon. Team Klinky. Dili dia. Likod daw nato. Kana dia mga dia daw. Stingan lang daw nato. Ug naaaw, patay na. Oh, lut uli kalaban. Dagan amo dito. Important dari ah. Protein juga dari Chan. Ah, dot na po dari ah. Kalau important dari. Ano, mare yun. Wala na. Aja. Shotgun amo jela ka 25 ra ko ah. Wala ko. Ciao di mata kan eh. Saro dua ka important EVR. Tara, paita na to yung kauban. Load. Dati kong armor. Pasag. Pakay kong armor na pakay. Uy, Uy, pugi ka mo po. tara, squirrel dito ta. Tara gani, important EVR man na dya. Ako. Kambal. Ah, ni ato eh. Asa man yung kauban. Utik. Sinadari ba? Ipatsu. Impatso kayo. Ipatsu ang kalabana. Ang lo sa tadiri Ogo na bangga. Now diri GG. Well played.
Sa mundong amaw, ha? Ay, level 3 backpack, Regel. I like it. Lang. I like it. Level 3 backpack. Masag din ka ba, Nay? Ang ping ba? Pila. Mas ping ito, ang ping. Dito okay na, pod. Bilang mawala na, no? Napa? 1K na lang. 1K? Mawala rin, Nay. Press mo. Gamit ako may favorite shotgun. Try lang ako. Ito, sige lang. Wala pa rin yung paborito na shotgun, no? Shotgun, paborito ni mo. Ah. Ito yung open eh. Yay! Lagi dyan. Wala na eh. 2K ang ping yapon. 2K. 1.6. Nga ako niya eh. Basta lingaw ah. Unsay lingaw, asa lingaw ah. Tug. Butbut mo dyan. Butbut pa ta. Pang pakay. Radyo, di atas taas o ano na motor na to. Ngawa eh, nga ko eh. Boom. Agoy ka, pilit ko. Ito mong loot ah. Score. Lagi dito. Oh, 1K dyan. 1K ang ping. 1K ang ping. 1K ang ping. Wako soft drink. Tara na yun, sulod na ta. Spot. Uli, ano sa man to? Uy, kapilit man. Kaluoy ba na ako eh. Okay, ba't niyo mo? Ang lot sa kadiri. Kaya wako soft drink. Uy, balik diri. Oh, dagan kay kamo. Mulit ako. Ay, nako. Okay, gawas na ako. Para magasin. gawas yung kalaban. Bungkag ni ba? Para ganiha. Magasin sa rifle ka. Ha? Sinay kalaban diya. Magasin sa rifle. Tara. Jadel. Magasin sa rifle. Wala ka? Magasin ako. Pangita. Kuna na ako ah. Basta sasakyan gan. Gani, ako yung nanak yung anak. Oh my god. Kaya pag-boot diri ba? Dagan good. Wala na, unsa. Uy, negatira. Ayan, rasta. Gani, wala may nakabutang dari sa taas. Kahit tao na natin. Asa? Tara. Padre po sa taas. Sa taas. Sige. I think boat ni sila. Dahil Dili! Pakay, hurot. Pakay ha. Tuo mo ba? Dito lagi. Uy, Jil! wala ko da. Ay, kontra gani. Subrik lang ako, subrik. Lag. Bantayan tika. Agad bisa. Saan mo dapit? Rasyon na to. Bro! Bastos ka.
Jil, tara Jil, tara Jil. Patya. Tara doon. Rasta. Rasta. Di mamatay. Lili. Isa. Agay ka, patay ka. Ah, wala, GG. Ah, wala. Wala. Ah, nabangga. Uy, renegade. Siya renegade. Pangit mo ang renegade. Patay ang kauban isa. Kung gipatayin ako. Naradayo. Banggaan, bro. Uy, tara, ni kalaban, no? Kaya nagditan. Ay, bot. Saan? Kaya kanina sa lot, dere. Ay, wala. Uli midkit dere, oh. Dito. Wala, dua lang, Jil. Gilang. Ay lang. Na, katong bot. Ako drive. Oh, shit. Ay, gaduko lagi na mga Jil. Ano problema? Ikutan kontra. Uy, gabarko. Ha? Oh, wala po daw. Bandi siya may Asay kontra. Dito gini diri. Uy, biskot. Lala, tro. Uy, dahil Dede. Doon ako yung medkit. Doon na lang. Ay, medkit ya. Balagyan may lang. Diri daw. Tol. Nay, medkit. Be. Ano? Medkit. Kabuok. Ay, salamat. Ano? Salamat. Panik kayo. Tara. Kampo. Gatod. Samantahan ni Jail. Nadri sa tong lingin, Jail. Dito sakay. Diya mag-high ta dali. Ay, dito times 8. Wala. Okay, times 8. Need na akong times 8. Papang nilagyo ay ba? Asa mo ta, Jail? Dili na ta? Dili ta? Kita tagalaban. Oh, gihurot nila. Chicken. Tulo na lang na, tulo. Kung mag-rush na ito, mag-rush na ba? No? Gani. Rush na ito ba? Pinama ko'y kalaban. Ay, kanang ba nakatamson, balugi ta. Saman, tara. Ako drive. Driver. At fuel na. Asa. Okay, bala. Okay, bala. Gago. Bilin. Gago, dali sa ako. Magtago sa ako, dali. Drop. Nanay kalaban ka ng building nga, Jel. Bungkaw dito, Jel. Nakakuha na ka? Apa? Inalang ko grade times 8, Jel. Ate, na-drop ka to. Na-drop ang bala. Tuloy nila itong kalaban. Oh, buwan na lang. Tabito. Di ta mag-rush, Jel. Kulbaan ta, oy. Mga rasta pagkabulot sa Pagmanak daw kayo sa ba? kalaban, di ba? Kung ang kalaban pag kining Secret o sa tungan ni padulong ba? Kabalot na ba? Tok. Tara, pagira-gira na dyan, Jel. Singdang na yung magawas kalaban. Asa to, ah? To.
Bro, nanay kalaban ra basta na crit. Uy, sama na. Okay, times 8 good. Lago dyan. Galag na po ba? 1-5 tayo. Uy, nasa tong lingin. Nasa tubig ni. At dali na paano, sulog na sila. Gamotor. Ay, try. Ala, sakpan ta. Patay sakpan ta. Di balik. Ya, punuan. Asa na punuan? Kadia. Kini. Oh. Tro. Dagan cuy. Pahak. Nice one. Isa na lang. Tara na. At play ako. Tara. Easy. Isa na lang. Mag-rush na. Lago. Oh shit. Oh my god. Dyan. Daog na po. Gilang. Hindi ba mo agi dia? Gilang. Ah, pwede. Oh, pwede dia ay. Hey. Pwede. Buang ko siya. Asa man siya? Oh, lalo. Lalo na buang. Patay. Tiltor, dol kayo. Patay. Labay granada. Labay na ko granada. Isa, tro. Delita. Nice. Nice to kick it in the sun. Really, yeah.